Nagkuha miss ang mga kuan binatangan nga humay. Oy, di miracle. Imo ite. Miracle fruit ya. Miracle fruit. Grabing daka oy. Daka kaju napo dia. Niliut, hala niliut. Bisa. Niliut ya. Niliut. Miracle fruit ha? Di, nang kuan ako nag-video ako. Balik ni mo nang. Ah. Ha? Nakuha mi sa mga kuhan guys. Pinatangan nga humay sa mga kaila. Sa kasako. Umadyo na laman ni. Tugay na pa ni po. So moditso na laman mi. Moditso na laman mi kuhang kimi. Hindi naman mi sa eskwelahan. Lagi nguli naman ka sila. Harang ka nice kaso guys ya. Hindot ka aja siya. Sundo sa kong kimi guys kaya pwede na sundoon. Gisira gilang room kaya grabe inita na. Panira. Hakbang magad ka just init. Wato na mi ma'am. So dari guys gani ha diha gitulis dito unahan sa kuan daras ang mga unahan nga barangay tus kabatang Ginoo ko gidaa gilang motor pati kwarta kay murag kolektor siguro to siya. Grabe ka init. Gidrop ra mi papagabrel na to guys. Okay, maghatod siya sa kumay. Baklay. Init kimi. Magkana madadarag init. Nakapit-tapit alas 4. Kami dito mangumpra. So, dito miss groceryhan. Si Kimi girl. Okay, mangumpra ko na si Jag milk. Grocery agamang bajing gamay. Dito. Dito miss groceryhan. Mang grocery na si Kimi girl. Milky milk. Minsan naman pa nga milk imong ganahan. Kare? Jersey? Kani? Karabi dia. Jersey. Kana na pod? Milk. Kare kuno ka kimi dia. Ibutang sa dana, ibutang sa. Dana ibutang. Ang Milo. Milo everyday. Milo. Oh, stock ta karon kay ang mahal ang mga pamalitan. Kini sa alaman bi. Kini sa alaman ko no. Pabag-una pa sila. Birch tree. Oh, birch tree sa Kimi. Wala ko nang isa ha. Nja. Birch tree na. Kimi, sa paman Kimi. Dai, pila ng adult nga manday. Tatana unahan ka. Tatagkuan. So mamalit pad mi og dilata kay sigurado ni mga sunod semana ni mang taas na ni. Kay Ginoo ko. Ana. Ko ana jag mga pamaliton. So dati na grocery nami si Kimi. Kaya ang bajing gamay. Ang mahal ang mga grocery. Uy. Swan 23. Sos 24. Swan AC. Ha? Dapoy tag 22. Karon na what's taka mangita ta dari pagoda. Sa pagoda habi pagoda dan eh. Dam. Asa yung baratohon na ng dilata? Kay mangita Ako na dilata. Hello, hanggang people. Hello. Sige na. Yes. Oy, kani, barato ra ni vlogger. Pila man na? 20. Magkana ba na? 50.
Ay, buha na ng 50, uy. O mo na dyan niron lagar ganing mahal na ang gasolina. Ah, Ginoo. sige da, thank you. Mo apil na pagkamahal ni. O mo apil ang sardinas sa gasolina. Sige mo na na. Sige. Day apil. ni. Apil ibi. Ato na mo sa YouTube na i-upload. Dili ka sa kuan. Ting-upload ko pero di dyan. Kuan mang gud bukas kuan. Nasahay, mag-upload ko na ng mga ginagmay. Nas reels. Excuse me. Magmarit Sumara ni si Ja. Kaning po, apil naman ni Dam. 21. Pila ni Ah, sige, ano na naman, green o puwa ka na palitan kay bratuhon. Sunoy pe. Maguban kitag benching ko man. Yes. Okay. Oh yes. Ah, kaning suandam, pila man yung suandam. This one is 24. Na, sayang pag 4. Kanila na mata ah. 50. Kana puwa og kanang kuan. Puwa og green. Yes no. Na siya, madam. Mga madam dami. Kanay ra duha mo ikuandam no, baratuhon. Mag-stock daan kay labong wa pa ning mahal ka adyo. Uy, ngano, kain manan. Saka tanan. Ang kuanap. Pagpuyo masinjong bay, sa ating sa daan na do asin. Ah, magsita pa na mo gulay sa kay di pa man. Kaya ka nang di na madyta pagawasan ba? Ay nahin. Di pagawasan na sa halawa ko kabasa sa chat sa post ni gobernador. Ano man buhay? So kaya mong kuan guys, sardinas. Takimita. Ato na patas lain. Karon mo kontag Yakult ron. Hamag imong Yakult. Ka. Kuwag Yakult ka. Yakult ko no ija tita. Mahalin ko. Yakult. Sa batang baji. Pagila do ah. Oh, kay pati pud mga kuyas. Ha, to isa. Tari ko no. Na guys. Palit po tag udong. Okay. So nang natay mga reserba. No. Udong. Pila ka ni? El Capitan. Ano ba ni ilang El Capitan? Asa? So darita kay 23 agpak. Darita. 24? Ah. Jumis wata pila. Lig yapon may brato. Apa itong miswa kay magunang natay daghang pang reserve, pang 5 purse. Yan na guys. Kay pang reserve sa mga kuan. Kimi. Kani di ni ingan nga mora pa itong isudan ato ni sagol sa mga gulay-gulay. Kimi no. Malit adaan kay wata kay bawg manaka ni kalit. Sus, ginuusaan na lang. Enggak. Di akan si sa nga ni guys, am ni si jang haluan og mga gulay. Di pa na ingan nga kanay raga jud. Ayaw na. Bi, butang diri bi. Nga na may kuan, na may dilata na ay kani miswa udong. Okay. Pang reservas emergency ito kay bawas man saka ang mga prices so karay magipalit nga gatas di natin malit nami nga ara may luo kare toothpaste kau kim kau kay wala tay toothpaste John Rock si batang adto kau siya may nagbitbit pwede dito ko. Kimigigib na ng ati kata na ipakuan. Ha? Ang pares may tagaputong ka. Ah, nimbali na. Nga na ipa-counter ni madam. Pila ni tanan. Sardinas mo na daghan. Katupod. Pang reserba lagi kuan. Madyo na laman sagul-sagula na tag-utanan. Mamaya udong. Gulag sardinas. Lami na ni. Harang. Higop-higop na tadana. Higop-higop na skimi. Sana. Pila dam? 1849 lang. 1849. Consumi. Consumission. Dera dam. daw, Consumi. Consumission. Ito. 18 kapin. Asa na ba itong resibo dam? Hanap dam be. Ada kijang nagasto. Konsumo. Danate. 1849. 1849. Danate. 36.
Mag-unboxing kami karon guys kay mga pramidan aron kay mga mahal na kay sunod-sunod. So guys, di na miss bye. So talaga everyhan yung mga pinalit sa mga kuan. So, danate ka manggipalit. Salamat ka dote. Danate ka mga gipamalit. So nag-stock daan mig mga ingani. Dapat gatas sa mga tikiting. Stock mi daging ngani guys, kay kani ingani pwede ni sa isahog nato sa gulay. Di na ingani sulusulong hindi ka natin ganang luto. Sagol na sa ingani mo utanon guys. Anipod. Utang nga kapagas, pwede ni isagol. Anipod to. So, namilaki ni. Laki ni. Miswa, udong. Miswa o udong. Di Okay. Mr. Banes. 5%. Uy ako! Da. Yakot! Yakult eh. Sa mga, yakult sa mga tikiting. Yakult. Thank you, tita ko. Pag-greet ni tita kahit ang birthday. Happy birthday, tita! Happy birthday, te! Tijo, happy birthday! God bless! And more birthdays to come. And good health always, te. Amping kanunay sa imuhang kadaadlaw nga kwante. Nga lakaw. Labi na sa imuhang trabaho, te. Amping kanunay. We love you! Happy birthday again! Birthday dita. Birthday dito. Happy birthday ko na tingens. Kaya gain, kumandaratak ang diningag. Tadaag! Karis ako no'y gatas nila Shimi. Kaya mutilaw sila ingari. Birds tree. Birds tree? Birds tree. Karis ako no, birds tree o birds tree? Birds tree na yan? Oh, karis ako no'y bago nilang gatas. Kari dia. So kamay ron pa sa diferensya datos ko ante dumas sa kakilo kapin para sa silang gatas na bear brand. So kalihurot ng ilang bear brand. Darate, salamat ka dito. Gatas sa mga chikiting. Ninja. Pagpag. Tingnan daning Milo everyday. Milo. Bulit sa mga kabataan. Da, toothpaste. Kaya wala may toothpaste. So kaya palit ng toothpaste. Kaya hindi malimahok ka ng mga kabab. Make a Barbie. Okay, meaning ko na sa isang toothpaste. Hindi naman sa kakuan o. Ahang. Kaya mga apod. Ang dagkong tabaw. Dahil sir. Ngayon ito guys. Basta mother na pamangita kag katong promo-promo. Kapromo man eh. Ayan, salamat ka, Zote. Ano yung mga ipang stock sa bahay. Na mga kuan. Okay. Sunod mga kuan na rin. Mahal na. Kaya gasolina gani. Ang taas na gani. Samot na maingani. Kaya toothpaste ni Kimi. Kare Zonrox para sa amang labahan na. Kare sardinas. Ipalit may sardinas. Kuan be 2, 4, 6, 8, 10, 12. Isa ka dosina kape na manggi palit na sardinas. Maso na natin naka-reserva guys kay magkinaansa mo mahal-mahal na mga kuan. Oh. Kani sardinas pwede natin ipanghalo sa atang gulay-gulay. Sige ta darik pang musin utok mo. Puso saging ba? Karong bakasyon mo pa managin pa yung mga ipananam o gulay. Busy lagi mga person. Ang kakay. Unsa ni palit tayo pag may og. Hindi ko makita na mo kunot bisay. Ipalit tayo pag may og. Pansit bihon kay birthday mang ate. Pansit ni karon. Magpansit ni karon dahil nagod sa birthday ni ate. Isang adlong na tawhan. Happy birthday, Ate Jo. Salamat ka, Zote. Lipay-lipay. Unda. Sagol ka mong pansit, repolyo, carrots, mga panakot. Pag may chicken, kare, tibuok. Sa kakilo, 130. Wala man yung adobohon karon. Kumatong adobohon karon. Mapahinangad sa adlaw na tawhan ni ate. Naragyakot ni Kimi. Kimi, butang na dito sa kuanday. Butang na day. Sa freezer. Para mo gahi. Ato na sa kiwaan na iportahan sa freezer. Kaya naman si Jay mga divider dito. Maraming bangihan na. Para mo bugnaw. Yan na. Salamat ka, Zote Jo. Delate. Thank you so much. Tita, happy kayo. Kaya naiyak ko. Pero huwag na pa ng uban. Bawon. Ha? Salamat ka, Zote. God bless. O gampi mo ka na na ate. Salamat na na gatas ang mga chikiting. O karipeng karin. Kimi. Tiyan ate. Salamat ka, Zote Jo. Nakapamalit na miti. Kapalit na may Milo, gatas, o kani. Mga reserve list, mga kuan. Pang
Reserva. Dadapod. Salamat ka, Jo, te. Daghan ka, Jo. Salamat, te, Jo. Og happy birthday again, te. My birthday is to come. God bless. Og amping kanunay diha, te. Happy birthday, te. Dahil nagluto mig pansit, te. Nagluto ko pansit, te, para sa imong adlaw na tawhan, te. Kuan man na siya, guys. Kaning pansit pang pahaba ng life. Ano man na siya, guys. Naman ito tradisyon mga Pinoy. Magpansit ta kada birthday. Yes, no? Mga ito mga tradisyon nga kuan. Tinuuhan. Mga ito mga tinuuhan ba? So, kapansit mi para sa birthday ng ate. Pahinangod. Dada kuan pa may adobo. Chicken. Adobo pa may chicken. Dati, ang magpahinangad te para sa imong birthday. Pahinangad sa birthday ng ate. So, happy birthday te. So, then na naluto na pag amang adobo. Oh, mga anamay guys, ni hapon. Then ate, happy birthday te Jo. Gada pa dagamang sinugba nga bangus. Grabe pa pag-abril guys. Wajud ni sa ang anga. Kita magpahinangad sa birthday ng ate. Happy birthday, tita. Happy birthday, tita. Love you. Kanta ko lang. Ate, happy birthday, te. Kuya, dali na. Dami ampon, te, da EJ boy. Dami ampon, kas mitikin-kin. Si EJ. Dali, EJ. Ikaw, pre, EJ. Nepon, guys. Nepon na dali, EJ. Ikaw, EJ. Mga ampon, guys, te, mga ampon. Kaya man ni mama. Mga nalaman eh. EJ boy. Wala sa mama guys, sa isang papapod. Asa namin papado? Bilaran. Tapos tagbilaran, napay laing himaya. Ika na. Yan, nihapon tanin dyan, nihapon. Sinda sa Easy. lutuin dahil. Kinlingkod kin. Nihapon ta guys. Nilingkuran na na. Kuha. Ingrid, takang ating happy birthday. Birthday te. Nara. Salamat sa panhapon. Nara, tining may pansit o adobo. Dapat sinugba na mga bangus. Sinugbang bangus. Dala si. Ito sa sawan si. Lami aga man kuan guys. Luto, bahay. Pero okay ra kay kuan man. Ginaling man nato. Kuya Gael, dali na! Lami bay? Lami day? Yummy? Yummy kayo? May adobo di? Tutukin mi. Dubukin. Yummy ka ajo guys. Sa gatang adobo. Lami kaayo. Lamig pansit. Lamig pansit eh. Ang giluto. Para sa mong birthday. Gulay. Mauwa mali di makita ang kagwapo. Ito. Practice na silang sa ron para sa ilahang presentation karong Huwebes. Pil ka day. Tanta? Hindi may da. Okay lang. Sunod na po. Sayo gapon. May lutong di mo madahin lang. Digid-digid ko na da. At least, ning try mo. Manjo ako na. Di good mo. Sige, gapon. Basta kay hatag yung best. Inig sayaw ninjo. Ang pila ka nindot nga. Moves ba? Sayaw din mo. Smile mo. Halag ko yung uwa ka. Huwag mahi mo successful. Huwag daw mauwawa. Yeah. Yan. Gusto kayo galon dyan ako no kay busog pa kayo. Nga na namang huwag guys. Naman na yung uyab. Oo eh. Dan kabuo. Pila? Dan kabuo. Grabing daghan uyab dahil kuya Gael guys. Ano nga pagkabuti suan? Katas naman mas ng baklay kag kulahan. Palit na po may ubagas te isa kasako kanina. Kuan ni si za pink rice. Pink rice ni si za nga bugas. Ato na sa kay lagi palit na guys kay lami si za.
So dia tining palit mi og isa ka sako nga bugas nga kaning pink rice kalami ni si og luto. So ag sako dali ni ja tuto. Then ate salamat ka dote do sa imong gi ganang sa imong gi share nga blessings dari na mo te. Birthday mang ate ka March 17. Salamat ka dote and God bless ug amping mo kanunay diha tanante labi na si Johang kada adlaw nga kanang pagpadung sa trabaho. Amping mo diha tanante. Salamat ka adyo sa inyong gi-share nga blessings dari namo. Nalami si Jang Bagasa guys kanina. Lami agi jahang ko anda ni luto humot. Humtan ko. Kasako nga bugas.